May hapon, mga igsuon, ag sa July 21 nga ebanghelyo, si Kristo mibisita sa balay sa managsuon nga Marta, Maria ug Lazaro. Kini si Marta nagreklamo kay nganong siya ra daw ang nabisi sa pagtrabaho. Abi ninyo, karong adlaw, piyesta ni Santa Marta. So unsa may atong makuha gikan niya nga diri ra ba pod sa John chapter 11 mireklamo gihapon siya kang Kristo. Pag-abot gyud ni Kristo, ingon din siya, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon nga si Lazaro. Murag naa gyud kang Marta ang pagkareklamador. But wait, ayaw sag hukmi si Marta kay wala pa ta mahuman. Because for your information, kini si Marta, usa sa maihap lamang ka mga tao diri sa Bible nga gisulat gyud ang ilang pagpadayag sa ilang lalom nga pagtuo kang Kristo. Gamay ra ni sila. Unsay giingon ni Marta? Oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga muanhi sa kalibutan. So karon, sanglit worker man si Marta. Kining atong pamalandong karon alang sa tanang mga workers diha nga naay mga kauban sa trabaho, mga co-workers. Naalang ko'y naobserbahan. Magtipok-tipok gani mo, dili kay mo maghisgot og pangginoo. Kay para ninyo OA, awkward, seryoso, out of place. Ang inyo hinuong ganahan hisgutan, mga binuang, binastos, mga lahi nga mga butang, o pagpanglibak. Munang I challenge you, mga workers, with your co-workers, start a conversation nga kung magtipok-tipok mo, ang inyong hisgutan, ang inyong tagsa-tagsa ka mga experiences with God. Nga naamoy problema, gitabangan ko. Makasasala ko, gitagaan ko niyag chance. Wala ko undangi og hatag sa grasya. Why not talk about that? And I promise, sinugdanan ray awkward. Once naan na mo sa conversation, munindot ang inyong pamati. Pag uli ninyo, gaan kaayo inyong pamati. I promise. So, kung naay Facebook inyong coworker, itag silang tanan. Dayon, sugdi dayon. Kaysa maghisgot mo pagpanglibak ug mga binastos. Okay? God bless!